Mayong gabi eh, kanatong tanan, dili ta maglangan atong basahon karon dinhi sa Biblia ang pulong sa Dios. Ibruhanon kapitulo 2 bersikulo 6. Usa lang ka bersikulo atong basahon, iyon diri. Apan usa diha sa usa ka dapit mipanghimatuod nga nagaingon, unsa ba ang tao nga ikaw maghunahunaon kaniya? O ang anak sa tao nga ikaw nagaduaw kaniya? Unsa ba daw kuno ang tao? Matud pa sa kasulatan atong gibasa karon dinhi, unsa man kuno ang tao nga ang Ginoo maghunahunaon man ngadto sa tao? Kabalota mga higala nga ang tao gikan ang tao sa abo, gikan sa yuta. Unya giumol sa Ginoo ang tao, gihulma sama sa iyahang hitsura. Unya dayon mga higala, yatagan niya kinabuhi, yatagan niya mga higala sa espiritus kinabuhi, mauna ang tao. Karon ingon din ni mga higala ang kasulatan, unsa ba ang tao nga ang Dios kuno naghatag og pagtagad? Atong tan-awon mga higala sa kasulatan nga gihatagan bitaw gyud og dako gyud nga importansya, og dako kay nga bilis gyud Dios ang tao. Ang kinabuhi sa tao ba? Sa Marcos kapitulo 8 bersikulo, Marcos 8:36-37, ingon pa niya dire, kay unsa ang maginansya sa usa ka tawo kun siya makaangkon sa tibuok kalibutan, mawala ang iyang kaugalingon nga kalag? 37, o unsa man ang ikahatag sa usa ka tawo bugti sa iyang kalag? So din na itong nakita nga gipasabot sa Ginoo nga ang kantidad o bilis sa kinabuhi na ito nga tao, bisan pa kining tibuok kalibutan, dili ni paigong ibayad para nga makalikay ka sa hukom sa silot. Muna nga makita na ito din mga igala, unsa di kadako sa bili, unsa di ka precious kay sa Ginoo ang kinabuhi na ito nga tao. Nga kung imong huna-hunaon, bisag pagtibuok kalibutan imong maangkon, pero unsa may pulos o maimpirno? Maitsak ka sa linaw nga kalayo sa impirno. Nagpasabot na mga higala nga bililhon kayo atong kinabuhi, muna nga ang kaluwasan, dako po kayo bili, dili kabayran o sapi ang kaluwasan. Nganong di man kabayran o sapi ang kaluwasan mga higala, tungod kay ang kaluwasan pod ang ato mga higalang kinabuhi, dili gyud pod mga igsuon mabayran o bisang pagkalibutan, dili paigo. So gikinanglan mahibaw-an nato nga bililhon na ikaita. Pero kita mga higalang ato ang kinabuhi, mura mag dipakawala ara may bili nato. Ang ubang mga tao naghuna-huna nga ang ilahang kinabuhi, kabayloan rin nilag sapi. At tumbasahon mga higala ang kasulatan, Salmo kapitulo 49 bersikulo 7-8, walay usa kanila nga makahimo sa bisan unsa nga paagi sa pagtubos sa iyang igsuon, ni sa paghatag ngadto sa Dios og usa ka lukat nga usa ka lukat alang kaniya. Bersikulo 8, kay ang katubsanan sa ilang kalag bililhon o kini matapos na sa kahangturan. So gipasabot diri mga higala nga dili na tumapalit gyud ang kaluwasan, di na to kabayran ang kaluwasan higala, nganuman kay di po nato mapalit ang atong kinabuhi. Nabitay mga tao di mga higala nga nilandig sa tambalanan, nakabaton og sakit mga higala nga way kaayuhan, bisan pang kadaghan sa salapi o bahandi, dili gyud makadugtong sa kinabuhi sa tao kun kuhao na ginis Ginoo. Muna nga importante nga mahibaw-an nato nga bililhon kay atong kinabuhi.
dili kabayran ang kaluwasan. Kana gud nga ang kamatayon dili gud na siya mapugngan, walay makapugong sa kamatayon. Nganuman nga wa may makapugong sa kamatayon, tungod kay ang kinabuhi pud mga igsoon hilabihan kini kabililhon. Muna nga ang kamatayon sa diha nga ikaw tukbon sa kamatayon. Kung itugot sa Dios nga ikaw lamyon sa kamatayon, wa gyud mga igsoon, di ka alang-alangon sa kamatayon, patyon juga. Nganuman bililhon gud ang imong kinabuhi. No? Una nga kung maghimo gani tagdautan nya itugyan ta sa Dios sa kamatayon, di gyud ka alang-alangon sa kamatayon, subaron gyud ka, ubon gyud ka sa kamatayon. Muna nga dito sa impierno mga igsoon, magantos gyud ang tao sa kalayo, sa kalayo mga igsoon sa mga pagantos. Kay ingon gyud mga igsoon, ngano makaingon makabanga ano maning giingon man sa kasulatan nga ang bayad sa sala mao ang linaw nga kalay sa impierno, unya magantos ang tao dito sa walay katapusan. Tubag mga higala, hilabihan kung kabilin nun ang kinabuhi sa tao nga gihatag sa Diyos. Unya kitang tao nga nakadawat sa maong kinabuhi, ato lang mga igsoon kini nga panamastamasan, ato bang murabitaw og ato ra bitong iuran mga igsoon, ato rang idarudaros diya sa kalibutan sa pagpakasala. Muna nga kung madesisyonan sa Ginoo nga ikaw kay abusado ka nga klase sa pagkatao, isugnod ka sa Ginoo sa kalayo, wa gyud mga igsoon, wa gyud kay kana bang nao nga katubang nga sa Ginoo para magreklamo ka. Ngano man gitagaan ka kinabuhi sa Ginoo para imong ialagad sa Dios, para isulod nimo sa kabubuton sa Ginoo. Pero ang tao mga igsoon, paundayunan gyud niya maigsuon sa iyang kaugalingon nga mag-enjoy gyud siya sa kalibutan sa sala. Di ba? Kagahapon maigsuon, kagahapon adlaw. Dito mi sa siyudad. Nakakita ko maigsuon og iro nga perting niwanga. Niwang kayo ang iro niya. Wa nay balahibo, panit na siya ba? Ang naong niya, grabe luuya gid sa iro. Ako nagtanaw ko sa iro, maigsoon na naglakaw. Nagsigi siya og simhot-simhot kay nangitag pagkaon. Klaro gyud kayo ang maong mananap, ang maong hayop. Wala na gyud toy giatim. Wa na iamo ang tong nagatiman ba? Luoy kayo. Ang ihang mata maigsoon, nang hubag ng tabon-tabon, wala na ibalahibo lagi. Palot na gyud ang iro. Nakaana ko sa kong asawa samtang naga-lingkod mi mga igsoon sa lingkuran ng kinagpaabot mi, kinagpatimtid mi sa sakyanan. Giinan ako kong asawa, dear, salamat yu kayo. Ako makatanaw ko sa mga ingon anak. Magkapasalamat yu kubda ko sa Diyos nga nataw ko ning kalibutan na nga wala ko nahimugso sa kalibutan sa mga hayop. No? Kay og nahi... Abi ni mugsoon huna-huna o ni muba, magkita bitaw ka ng mga iro bitaw mga igsoon nga lakaw-lakaw sa dalan nga wa nay balahibo, gitagid nagmaayo, niwang kayo, wa nay kaon. Ibutang ni mo huna-huna ba kung nahimugso man ka tinod ng kalibutan na, pero nahimugso ka nga, nahimutang ka sa kalibutan sa mga hayop na, nahimo kang iro. Nya ingon ka ato, wala ka timana, wa na kay amo, murag ipasagda na lang ka, naglayaw-layaw na lang ka sa dalan. Di ba makaingon, makaingon ka sa imong kaugalingon kung ikaw tao tagaan nimo magingon og bili ang kinabuhi, makaingon salamat kay Lord. Muna nga tanang mga butang magingon, gikinahang lang magpasalamat ka sa Ginoo. Taud-taud magingon na say nakita nako buang. Oh. Matag higayon magingon makakita ko ana, makaana gigos Ginoo, salamat gikay sa imong gugma. Nga makita na ko ang buang Ginoo dalay gun ka nga wala ko nimo hatagi, wala ko nimo Ginoo kuhais maayong panghuna-huna. Nay taong naglakaw-lakaw wa nas maayong panghuna-huna. Pila na kakatuig na maigsoon nga wa nay ligo-ligo. Abi ninyo mga higala gani bitaw mga makita na to nga magkaluluoy nga sitwasyon sa patong palibot. Ipakita lang gina sa Ginoo ngano man kaingon ka ba ngano wa masad ang mga matay ng mga tawhana nga wa na magid na intay. Kaya wala na giatiman sa pamilya. Oh,
Nay nakita na ko migsuon nga gahukas na perti na ituma na nag-abot na to migsuon nga buling ug unsa na kato. Pasalamat sa Ginoo migsuon nga gitagaan ta sa Ginoo og may panguna-una nga wala ta naingon adto. Muna nga kining Biblia kining pulong sa Dios migsuon maghatag ni nato og kaalam nga makahimo ta sa pagpasalamat ug pagdayeg sa Ginoo kanunay pirmi sa atong kinabuhi. Kay wi mo lang taw nimo kinabuhi, bililun kay nang kinabuhi nimo, pero kung ikaw wala nimo hatagig dako nga kabug-aton, wala nimo hatagig bili ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nimo, magmahay gyud ka sa ulahi. Mahayan gina nimo. Kay ang Ginoo maigsuon dili madalag talo-talo. Oh. Ang Dios maigsuon dili gina siya madala maigsuon talo-talo nimo. Muabot yung panahon mga igsuon nga gitagal sa Ginoo sa matag usa nga kung musilot na siya, musilot na gyud sa tawo mga igsuon, wa gyud di gyud ka kaepsot. Di ka kalikay sa silot kun ang Dios na masuko. Ang Dios maigsuon taas kay pailob. Pero pag masuko ang Dios, wa na gyud na. Luoy gyud ka kaayo. Muna nga atong nakita migsuon ang atong kinabuhi hatagan na itong bili. Sa una ito paghatag o bili, muna nga musalig tag mutuo ta sa pulong sa Diyos. No? Nga atong ikinabuhi ng pulong sa Ginoo migsuon. Itong basahon ha. Itong gibasa migsuon, ingon sa ganina, itong gibasa sa Hebruanon. Gisayunan ko na, huna-huna aragod na, ingon ang Ginoo migsuon ha. Atong balikon na itong basa di. Hmm? Matut pa oh. Unsa ba ang tao nga ikaw nagmanggihuna-hunaon kaniya? O ang anak sa tao nga ikaw nagaduaw kaniya? Tanaw ni, imagine mo guni mo ha, ang tao gikasiyuta, giumol sa Dios, gitagaag kinabuhi, pero giatiman sa Ginoo. Oh, nagpakabana pirmi ang Ginoo. Pero ang pangutana maigsoon, ikaw karon nga gipakabanaan sa Ginoo. Naghuna-huna ba ka sa Ginoo? Nag-isip ba ka nga doon na kay utang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi? Kung ang Dios may isong pirmaminting nag-atiman ni mo, may ka, ay, dalay ko ng Ginoo, may ka panaglita, ay, salamat sa Ginoo kay ang Dios. Kanunay yung nag-atiman ako. Sige, tugutan ta, salamat kay ang Ginoo, giatiman ka, pero ang pangutan na ikaw, giatiman ba ni mo ang Ginoo sa imong kinabuhi? Imo pa pong giatiman ang Ginoo. Kay kung ang Dios nag-atiman nimo pero ikaw wala ka mag-atiman mga igsuon sa Ginoo, unsa man nato pag-atiman ng Ginoo? Tagaan natog lugar, hatagan natog panahon ang Ginoo nga maalagad nato siya. Kay maura man ay gipangayo nga nung giumol ka, nga nung gipurma ka nga tao, ang tuyo sa Dios para himayaon nimo siya, pero wa nimo siya himayaa. Masampit lang nimo Ginoo og mukilat, masampit lang nimo Ginoo kung maglinog, matawag lang nimo Ginoo kung magbagyo. O kaha, mapandol ka. Masampit rin mo Ginoo. Ang imong pagsampit pagid sa Ginoo, himuon pagid mo sa sulugon. Tabang Ginoo. O, patabangon ni mong Ginoo. Pero, wagan ni mo hatagi o pagtagad ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ingrato ka nga klases pagkatao. Kay pulos nga pagkatao. Sabi ni mo, unsay padulungan ni mo kung mamatay ka. Ngayon, anak, may isoon ang imong pagtratar sa Ginoo. Impirno ka, ay. Ano man, abinay mo migsuon ang pag-atiman sa Ginoo sa matag isa ka tawo, sa matag tanang tawo sa kalibutan, ang Dios ay pinalabi. Giatiman tantanan. Pero abinay niyo migsuon aduna lay gitawag og double portion nga blessing sa Ginoo sa nag-atiman sa Dios. Pero bisag wala nimo giatiman ang Ginoo, nimo girespetuhan ang Dios, gipanamastamasan nimo kanuna ang Ginoo pinagi sa imong kinabuhi nga hinatag sa Ginoo, hinumdumay biya nga giatiman biya, baya ka gihapon sa Ginoo kay ngano man hangtod karon buhi pabiya ka. O giatiman niya sa Ginoo ang mga buang, giatiman niya sa Ginoo migsuon bisan ang mga hayop nga wala atiman na og mga tao, ngano man kay gigamit sila sa Ginoo nga himplo aron ikaw ug ako migsuon makapamalandong ta nga makahimta nga Ginoo salamat sa imong gugma. Salamat Ginoo nga wa ko nimo gihimo nga iro. Salamat Ginoo nga wa ko gitugot nimo mahimong buang. Kana unta Ginoo,
kan lagi dong tak bah nga diha sa Ginoo mahuna-huna nimo. Muna mangigsuon nga gihikinahanglan nga katong mga tawo walay pagtagad karon lipay kayo. Oy, kuha na ron kining niyang pizza 30 na ron sa January. O ugma pizza 31 na niya pagkagabi sugat sa bag-ong tuig. Grabe maigsong lipaya ang mga tawo ron busy kayo nagapangandam ang uban nga walay kwarta nangutang para lang yun maigsuon. O nang loan ang uban kay para lang yun nga na ikahanda sa unsay tawo kana medianotse ba na? Oh. Pero maigsuon tama ra diya sa anak ba? Tama ra sa anak. Pagkahuman maigsuon unsa man wa gid mahatagi kahulugan maigsuon ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo niya. Bisan pa og pila pa ka New Year ang muagi sa imong kinabuhi pero kung wa nimo madawat si Kristo, wa nimo hatagi luna ang Ginoo, mamatay ka, impierno gyud ka paingon. Oh, muna gyud ya maigsuon paghagit sa matag usa. Kinahanglan nga kung nag-enjoy man ka karon ining panahon sa Pasko o sa pagsugat sa bag-ong tuig, importante nga nalipay ka tungod kay nakabaton ka o kasiguruhan sa kinabuhi. Unya sigag lipay-lipay o pagani mamatay, pangutan-on kag mamatay ka, sigurado ba kag imong kalag makapuyo pas gingren sa Ginoo? Mayon din kag awa pata ka sigurado ana. So ang imong paglipay way kahulugan. Walay pulos ganong nalipay man ka. Nalipay lang ka sa mga handa nga nasa lamisa, pero hinumdumi. Humani mong kaon, ana, ilabay nimo sa kasilyas. Wa na po, gigutom na sa ga. Ang pangutana sa'yo ba, pastor, kung mag-andam ta? Hindi man nasayop. Pero ang nakasayop, may igsoon ka na, nga taman ra, ang imong kinabuhi, taman ra sa tiyan. Wala gyud ka naghuna-huna, mga igsoon, nga imong kinabuhi, mulungtad hangtod sa gingharian sa Diyos. So karon maigsuon importante gyud nga moabot ang 2024. Importante maigsuon nakaabot nakabaton ta maigsuon og relasyon sa Dios. Religion na. Sabi pulos ana religion maigsuon. Ang religion maigsuon dili na mahimo maigsuon nga koneksyon nimo para makapunta kag langit. Ang religion maigsuon maulang nay pasilunganan sa mga tawong nakabaton og relasyon. Ang importante sa tao karon ining atong kapanahonan karon igsuon kabaton kang relasyon sa Dios. Muna nga ini kabaton nimong relasyon sa Dios, muna mangita din kag religion. Kay kanang religion mura na sa igsuon landong nga pasilungan nimo ingon nga natawo nga nakabaton og relasyon sa Dios. Kay kanang pulong religion magingsun gitawag mangunag kahugpungan ba kahugpungan ay depende pud sa kahugpungan kay namo puy kahugpungan magingsun nga walay labot ang Dios. Pero kung iyo itag religion magingsun gikinahanglan nga kanang grupuha nagtudlo sa tinuod nga mensahe sa imong balita sa kaluwasan. So unsa may itong buhaton karon diretso na lang tawa taas lang putag oras ani na konsyum. Paagi mga igsoon mo ni para mahimong makahuluganon ay imong pagsaulog sa Pasko ug ang imong pagsilibrar o pagsugat mga igsoon sa bag-ong tuig kanang nakabaton kang relasyon sa Ginoo. Dawata si Kristo nga imong maluluwas o Ginoo aron nga dili ka maimpirno o muabot nimo kamatayon. Ang uban mga igsoon mangurug-kurug ni kahadlok o maghisgot o kamatayon pero mao realidad na mga igsoon nga ang tao musugot ka sa dili matambok magkagmaniwang mabatanon nga kag matigulang way giila ning kamatay moabot gina kon kana maigsuon itugot sa Dios og nakita sa Ginoo nga kinahanglan kang patyon ay gamiton sayo gamiton maigsuon ang yawa sa Dios para lamyon kag ubon ka sa kamatayon. Unsay buhaton nato maigsuon para maandam atong kaugalingon dawato nato sa Kristo nga tong manluluwas og Ginoo kana lang ni maglakaw din tan subay sa imong dalan dalay gyud ang Ginoo mayong gabi og ang Dios mag-uban ka natong tanan.